Ang sa ako alang, kuan, as a pastor, di manggid ko makialam sa ako ang kuan, daughter, kung sa iyang decision. Oo. Of course, ang concern na mo nga ang iyang magiging husband is the same with her, Christian, Oo. Bible-believing Christian. Regarding sa kay Sarah, ang ako na is that at age naman si Sarah. Pwede naman siya mag-desisyon sa iyang sarili. Mm. So, ang ako negative ko Negative. sa Sa action parenting iyang side. parents. Mm. Sa biblical, wala man sila gilabag kay the Bible says kung wala ka naglabag sa law of the land, wala pud ka naglabag sa Bible. Kay nag-uphold man ang Bible sa law of the land. Na according to our civil code diri sa ato ang Pilipinas, si Sarah at age man siya, pwede na siya makadecide kung siya magpakasal without parents' consent. So wala siya inalabag. Biblically, wala sila inalabag. Oo, mao na ang sakuang view. Actually, wala man siya ga-disobey. Kay ang iya okay lang man sa iyang parents nga nagnobyo sila. For how many years sila nagnobyo, di ba? So wala siya i-disobey when they decided na mag-civil wedding sila. So wala sila i-disobey. So as far as katong ang concern man gud sa mama ni Sarah nga ang asset ni Sarah mamadto sa ilaha, kuan lang to, bali personal na lang na siya, dili na lang siya, walay labot ang Bible, walay pakialam ang Bible ana. So depende na lang sa kay Sarah kung ihatag niya ang asset sa iyang parents o dili ba, iyahan na lang niya. Depende na lang siya. Dili siya bound by the Bible about the asset. Wala na. So it is acceptable. Yeah. Actually, bisan unsa nga age, pwede man ta maghimo kuan lang mag-guidance lang, pero not necessarily choose for her or ikaw bang magpili. No, not necessarily like that. Oo. Guidance. Pero ang ato ang law sa Philippines, kinahanglan na ay parents consent katong below 18. Below 18. Pero kung 18 above, wala na. Wala na ay parents consent na diya. Like iba. Kay ako mismo, kuan man ko kaning nagkasal man ko. Kung magkasal ko, akong tanaw ng birth certificate. Kung ang birth certificate medyo 18 above, wala na. Di na ako magkinahanglan ng parents consent. Wala na. Although, isulat lang diya ang ilahang ngalan sa parents, pero not necessarily na mag-ask sila o kaning consent sa parents. Pero kung below, na gyud kinahanglan na ay parents consent. Otherwise, ang katong kasal, dili ito siya mahimong valid kung walang parents consent. Pero in this case, 30 above, wala na. Mm-hmm. Right age na. Yeah, right age na siya. Yeah. Yes. Thank you, Pastor. Welcome. Salamat kayo, Pastor. Kaya ako makasulti as a parent, normal gid sa ato nga kanang mubati og maingana nga butang, pero atong una-unaon nga atong anak na siya sa legal age, and then capable na sila nga mag-enter na into matrimony, and ato silang tagaan og freedom sa ilang life. And siguro mag-matter na sa vested interest, unsa interest nila, dili na nato na sila kanang hawiran pa, kailan na nga pagbuot kay nanam sila sa saktong panahon. Tapos as a pastor, kinahanglan gyud nga mo naslay blessing sa church.
kay mo man lang pinaka-importante kayo. Na kung atong siguro kung atong babagan tungod kay natay mga vested interest basin og atong malabag pod ang kanang blessing nga gikan sa church. So kanala importante kayo nga atong tagaan sila og freedom. Total na naman sila sa insaktong nga edad. Gawas kung wala pa sila sa insaktong edad. Man in biblical terms ang kaning matrimony nato or ang kaning atong blessing sa church importante gid kayo. What if pastor na may mga verses nga moingon nga children obey your parents? Siguro kung children sila pero kung adult it's another story naman. Kaya na naman sila kaugalingon nga kanang panghuna-una, na sila kaugalingon nga vision, na sila kaugalingon nga goals. Siguro sa kung bata pa kinanglan gid siya pero kung karon nga dako na sila or na sila kaugalingon nga una-una capable na sila mo decide what is wrong what is right and wrong so na sa ila so wala siguro sila nakalabag sa kanang biblical principle. Salamat kayo, Pastor, sa iyong time. Sige, salamat po.